Hello everyone. Konbanwa. May ubo pa tayo guys. Waffle. John. Let me take a shower. Yeah. You take shower, John. Pang 6 days na, so getting better. Yung boses ko lang, oy, parang ano, napaos. Hi sis. Okay na sis. Naligo ko. Kumusta naman ka sis? Okay na. Hi sis, Ginas. Kadali man ni sis kay magyaw-yaw na pud si Kuan Sol Abi, masyag Kuan. Hi sis, oh sis. Kadali man ni sis oy kay. Try sis. Ala. Ala na siya. So, ano po ko ani sis? Waffle, oh. Kasaba na punta nila, oh. Pwede maligo sis, uy? Everyday ko nagaligo, uy. Si Waffle po, do. Gara-gara. Sayay na to dim, oh. Hello, Genius. Hello, Tulabi. Hello, Tinder Vlog. Don't worry, kay. Ang aso sis, dili man na sila matakdan. Uy, kaligo sis, uy. Bisan kalinturahon sa Japan kay maligo man sila. Bye. Maganda makaabot pa ni sa tong ano ay taso ay kay para mauna lang akong bagong video. Sis, akong baby sis. Pinagamas lang ko kay basig iyahang ma-feel ang kuan virus. Loy ba kayo siya oy. Epilepsy. Alicia Radika. Hi sis. Ubo na lang. Ay, ikaw may naataya ka ay. Yaw. Okay na ko, oy. Shout out sa bagong cellphone, sis. Sana all may bagong cellphone. Oy, kasi Waffle, sis, ay. Ano sis, ubo na lang siya. Mugara siya usahay.
Baby, John, they say to you that, how are you? Dali na ka. Ayun, okay, ala, later. Maon lang ako na feel, sis. 30. Si Waffle, oh. Katol, sis. Ang ganahan kay ko, sis, kayo. Dili sa Japan, kani sis, oh. Katol, oy. Hakid. Excuse, ha. Katol. Dili, sis. Nami ko an sis. Dili mo na akong ginainom. Wala man, sis. Hi, sis. For a child. Kuan, sis. Sa first, sa first day, 37.7. Pero, na-feel na yun ako, sis. Nalain yun akong lawas, sis. Kay, na-COVID na jug ko, sis. Kay, nikalit pa yun siya kakapoy. Inaana din ng COVID. Kay, example, no, sa kong anak, karon. Oh, lagi, sis. Ha? John, don't use my towel. I put the towel there for you. The yellow one. No, the yellow one. You see? You didn't see? I thought this is yours. Oh. Kuan, sis, kasi Junjun, sis, kay balon na jud ko na ma-COVID siya. Kay, example, no, tamang gabi una, okay siya. Pagkaugma, sis, Nicole ang kuan, ang teacher. Ang nikalit pa ng 38. So, anak ko, ala, COVID, yun siya ay. Matugite siya, kadugay. Minaw ka, be? Naminaw, bata. Kaya, karon, sis, inaana, pagkabalo na ako na COVID, may naka-feel na dyan ko bati, sis. Pero wala ko kalintura. Kay, bintaha dyan vaccinated, sis. Then, type B man ko. Kadalasan type B, maugyo daw na. Saba di, sis. Unya na ba? Unya, karon, sis. Tulong si Waffle. Karon, sis. Ay, tulog ang bata. Agay kaluoy dyan na wong, oy. Agay kaluoy dyan na wong. Awa, sis, oh. Agay, matog. Hello, ay. Anya, mao to, sis. Kay balo dyan ko na COVID na pug ko kay dugay man gipagawa si Junjun sa kuan sa check up. Then mao to gusto ko mugawas pa paliton pero konsensya pud ta sis no kay syempre basi makatakod ba pero okay pa ta kumugawas ato. Matong nikalit pa man ko kakapoy sis inana ang COVID makalit pa kag kakapoy. Di niyo malaya na COVID na dai ka. Then kung dili ka vaccinated sis kaning mas worse siya kay kung dili pa ako vaccinated kuan jud kay natog naman asya sis. May gani po na pa-vaccine jud ko sis. And then kuan po advantage jud po na kanang sige jud kag kaon-kaon ng mga ako healthy living jud ba ako no bisan walay lami na pagkaon diri sa Japan ginakaon ako as long as kay balo ko na maayo sa lawas. So advantage jud. Siya sis. Siya, oy. Uy. Advantage sis. Advantage siya sis. Kay kung wala pa ko na baksinan, delikado kay dali pa ba ko ubuhon sis. Then kulang po vitamin C. Bisan na dyo ko sa lawas na ako na kulang dyo ko vitamin C. Ay dili ko gifted sa vitamin C anang lawas. Tanawa kong anak sis, oh. Tanawa sis, natog na siya sis. Ganahan man na siya sis, kanang na ako magyaw-yaw ko. Then, nana siya music. Ganahan yun na siya. Ang tingog na ako kay magkuan, iya ganing music. Awa sis, so maya kong ginatake, taga-adlaw sis, kombucha cleanse. Then, ginabot nga na ko siya, kanang sagol na siya mixed fruits ba, oh. Then ginabutan ako siya sa init na tubig. Then kani medyo mahal lang siya sis pero nindot yung siya sa lawas ay siya sa mga mga almost tunga sa lapad
sa peso, so na siya sa mga kuan 2,000 kapin. Panindot kay siya. Ako sis, oh. Ay, kaluoy siya na yung bataan ni oy. Kiwig-kiwig ba ni siya giya ay, kaluoy. Epilepsy ang sakit ni Waffle sis. Genetic siya sis. Unknown ang cause. So, ipacheck pa naman ni siya sa laing hospital. Sa main yun dito sa Pococa City. Ay, wadyo ko nang sis oy. Kuya, saan si Buang World? Dali man niya ako sis oy. Choy-choy man niya. Ako sis gapot kayo ang baby Di man siya matakdan yots. Ang mga dogs di matakdan. Wala ko premiere. Karon sis, abi na ko kaning lagi kuan kani siya sis oy, kanang ang mga hayop maka-feel yun sila sis kung nagsakit ka. Magsige ra yun siya tapad. Then basta worry kayang naong. Kay gimingaw naman siya drive. Sis okay ra ka be. Okay ra ka sa all right ang muta be. Ang muta. Maka-feel yun sila sis na nagsakit jud ka. Kaya ano sis, kaning sige ra jud siya tapad sa ko. Actually, wala man siya yung nagtapad. Kanang ginatawag na nako, usay di siya pag matulog ko. Katong since na COVID ko, sige siya higda sa kong tiyan. Awa o di masuko. Ganahan ka music, be? Ha? Ana na siya sis. Then, loy kung wapol sis, uy, kanang magkirig-kirig yun siya sis. Wala ba yung tambal ana niya, mga remedies lang. Kaya genetics man siya. Napo din na sa tao ng mga inana, ay sa hayop ng epilepsy. Kapoy sis, oy, kapoy na kupundo dire sis. Kinanglan man. Bino. Uy na po siya sis. Ganahan ko ni kombucha sis kay na siya na may tablet sa ni. Kay lami kay siya inom. Then basta ini tubig lang. Tinapon may ayuda diri sa kuan, diri sa Japan. Di kay daghan oy pero dili pa ko sure sa financial unta naa. Mga foods, mga mask, mga unsa pa na sila mga ayuda sis. Then diri sa I don't know sa uban sis kay murag wa man siya public pero believe naman jud ko kay first day sa pag-test pa lang. Si kaso kay ko nila as in then wala may English na doktor, nangita jud sila English nang atiman sa kuha then ang nabarya na ako, apil tambal, mga 5,000 yen, nasa mga 2,000 kapin po, pero apil na siya tambal. Si Junjun, wala na siya tambal. Ako, napa ko'y tambal. More powder akong tambal sis, diba? Nya hasol kesis kinapay itoy no. Maluoy ko niya kay gusto ini siya mogawas, ginapagawasan ako kay dako man mong area din sa gawas sa kami. Maluoy ko niya sis kay naara sa balay ba. Wala siya naanad, sige mami sa sulod. Wala po siya na COVID. Yes sis, mubula jud siya. So far kay Wapol kay suka iyaha then kuan dili siya maabtan og 2 minutes kay kung 3 minutes sis delikado na daw na i-research dayon nako. Then ang food niya daghang bawal. Kay kung 3 minutes kape na daw nang ingon ana pag epilepsy
Apektado na daw ang brain nila. Bantayanan kay sis. Na-notice na ko ni katong bata pa siya. Agi-atake ni siya kaisa. Katong bata pa. So, wala lang ko. Kay basig kuan lang. Then, other month na po. I-atake siya. Karon straight na jud siya. Nag-edad siya og 2 years old. Matong, di na jud ni maayo. Ma-check yun ako siya. Then, pag-atakihon siya sis, siya way buot. Masinasya na siya mag-adu-ad. Tuluy kaayo ay. Pitin akong hilak. Ambot na lang yun. Magtanaw. Anang, basta nagkurog yung lawas sis. Luoy jud kaayo sis. Siya way buot. Sis. Oh, gani no. Sis, goodbye na sis. Nang tawag si uncle sis. Kadali na ko ay. Char ka ni. Okay. Salamat Chindoy sis. Salamat Ginas. Buang World. Sol Abi. Akong anak sis. Kaluoy sa naw. Gwapo si Wapol ay. What? Jesus. Kagwapo ning batuon ni. Oy. Why did you show your... Oh. So sis, nagtanang kalaman si sis. Giinom na nako sis. Giatay sis. Oh, fermented yun na. Bago pa na siyang gupit. Ayan yung gupit, be. Ayan yung gupit. Antila, tita, oh. Bago pa na yung gupit akong anak. Sure no. Anya, na matulog na mi. Salamat. Kadali. Good night, baby love. Did you change your clothes? Just say hi. And cover your body. No. Because they always say, how's Junior like that? I'm good. I'm good daw, sis. Kaning ligo. Oh, yogurt na ako din sis. Sis. Salamat sis. Chindoy vlog. No, wala na. Di ka nagtas-tas. I know. Kapoy man sis. Payo gawa sa kuan. Sa GC na to. Naara magyapon ka dito sa GC1 tingali. Na good night. Thank you. Thank you kadali. Thank you sis Gina. Si Alicia Buang World. Salabi Chindoy Vlog. Thank you mga sis. Good night. Thank you everyone. Chalonggo. Bye-bye nga kiwapon. Baho siya itlog man sis ay. Oh, nag-text na sis. Bye-bye sis. Salamat. Arigatou gozaimasu. Ayasu minasai. Ay, ang dagoy ni Wapolo. Ang dagoy. Oh, sis, ang dagoy sis. Ha? Ikapoy siya taman sis. Bye.